Sa kinang nisuway sa pag-beat the red light, ang nakadasmag na hinuon sa gisundan nga motorsiklo ang usa na holicam nga disgrasya sa Talisay City Command Center. Ang detalye sa report ni Femery Dumabok. Sa kuha sa Talisay City Command Center, nahuli ka ang kusog nga dakan sa SUV aron unta mag-beat the red light. Apan naabdan kini sa stop signal, mahinungdan nga may brake kini. Sa kakusog sa dagan, misaliring ang SUV. Nahuli ka ang pagkaigo sa gisundan niining motorsiklo sa likod nga bahin sa sakyanan sa dihang misway unta sa paglihang SUV. Natumba ang motorista. Tungod niini, hapit usab agi ang motorista sa nagsunod nga taxi nga nag-beat the red light. Matod sa hepe sa City Toda nga mihunong na ang motorista dihang nag-warning sign na ang traffic light. SUV, kusog ang iyang pagdagan, pero bisa naman tuod og nakakita na siya nga stop, ni-apply siya og brake, apan awahin na kayo, tanaw na gid kanunay ang atong oras, unya tanaw na nga to ang kining makita nila nga oras, kay kung sa tanaw gani nila nga about to stop na, di lang gid mohagad og pagtabok aron malikayan ang disgrasya. Samtang taliwa ni mga motor o tricycle nga nagtagbo din ang uban pa left turn. Kalit lang makita sa monitoring sa CCTV sa Command Center. Kining panagdasmag nining palabang nga motor o pa left turn nga motorsiklo. Mato di tumulak nga parehong wa mo giveaway ang duha. Hangyo sad sa atong mga nagmotor, nagi usa or ikaw mismo mo'y unang mominor aron paghatag og higayon sa pikas nga makaliko. So nag-defensive driving. Unta mag-defensive driving ginunta sila. Hinunang duha ka disgrasya ang nagkasabot ra. Samtang gipahunong og giisyuhan og citation ticket sa City Toda ang driver ni ining truck kansang karga 20 ka toneladang trigo. Tungod sa kabug at matud pa ang uban sa mga trigo ang nangahulog sa daan nga kuyaw sa disgrasya alang sa mga nagmotorsiklo. Nabaw og papupo ang atong mga kauban, unya delikado to siya kay kana bitong trigo nga dangugon nga klase sa material. So delikado kay ito siya sa nagmotor. So ato nang gitawagan nato ang atensyon, gitawagan nato mismo ang operator nga mao nay nahitabo sa imong truck. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.